What is up mga kuys? Welcome back to another vlog. Bago ra kita naka-vlog balik no kay grabe busy gyud, sorry. So karon na po tayo bagong adtuan. Mag-swimming na pud may kauban ng mga friends and yeah, no? Let's go. So guys, nanaday ko diri karon sa Edlimar no, pero napami sa highway dapit and nanaday ko ikauban karon no. Ako gi siyang giapas kanina. Nara. La! Say hi, man. Hi, man. Hi, guys. Hi, man. So nagulat kami sa among mga kauban diri no kay daghan man may mga ligo karon. So mag time lapse na lang sa mi kay samtang gahulat mi kay grabe ang kapoy dire men. Time lapse sa mi men. Let's go. Hi! Hello! Gaya! Uy, puro sa mga naka-shades ba eh? Tusay yung mga anak mo eh. Ako din si Jeric guys. Oh, manong ngipit mo na yun eh. Ako si Bojoy. Bojoy. Gagawin Say hi to the time. So, gamay na lang ang kulang. Gwapuha ka niyo bro eh. Mga gwapo lagi kayo mo bro. Mga gwapo mga mo bro. Bobo! Bobo! Uy! Hi! Muna naman dalagan. Abot na. So, padulong namin karon sa sulod. Dubaklay namin kay walay sakyanan. And this is the natural way of going inside this pool. No, mag-backly ra gyud. Sprite og 20 ngay mong gikaon sa market kaon ka hindi mo bairan. Hi. Mo rin si Carissa ang Guwapa. kabalo mo lang sa mga. Bantay ha, tignan namin mga accessories karon na. Lalong bitan ka sa phone. So backlight kami karon guys. Padulong kami sa sulod and I think murag medyo taas-taas pa ang baklayon nun. Ako mga kauban nga nagdiri. Yeah! Yeah! Na yung mga chicks sa tubangan guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tumboy ang isa. 7, 7, 8. Oh, duha ka. Hapang duha. Half duha. Half lacking isa. Ito man yung isa. Hap dilitaw. So layo pa mong baklayon yun guys. Oh, i-flex doon ako yung muscle guys. Ako rin matiig ng dress sa mga Nakamasol. nagamuscle na kayo ko. Ako kayo. Sabi ang sunboy. Kaya ingon yan ni Darak. Kasi tayo ingon ni Darak. Yeah. If you wanna flex this, you have to flex this. Yeah. I don't understand. Tanga. Taas-taas pa mong baklayon nun. Pas pa din eh. Taas-taas pa mong guro. Ay, dili. Pagabot na dira. Pagabot na dira sa unahan, guys. Kaya nain murag medyo sapa nga mo. Mabasa gina ng sapatos, no? Oo, musulot. Mabasa niya ako sa sapatos, din. Ako rin nagsapatos. So, namin sapa nga maagyan. Magtingin na lang kung magsulot. Alright. No? Wala ko yung chinilas, manggod. Kaya di ba huwag gawas og balay. Nanay siya pa.
Hi! Hi, friends! Who are you, friends? Mga friends! Hello! Tumagin niya. Hindi ako! Libre ba? Panguli. Manguli kwarta. Kanan. Yay! Thank you sa libre! Libre yan, nagkag 100 guys. Gwapo nga ba yun? Nakagwapo. Ano ka? Scam daw tong Sprite. Scam. So nakasulod na mi diri karon sa Edlemar Resort. Uy, taysa mag-shoot sa og montage diri kay. Hi, welcome to Edlemar. Dili na naman, ngani na lang ta. So na mi karon diri sa Edlemar, kauban ng mga friend. Selfie. So nag-selfie sa mi dito ka jud kay para nami mga remembrance diri nga lugar kay talaga sarap mi makalaag-laag. First time na ako dito. First time niya sa diri sa Edlemar. Ako first Wala time na ko resort karon na, nga wala year. na ako naadtuan. Naadto na ako RR sa may lain. Pato na lugar. Ano ko RR? Ay kuha na lang kanang luwan-luwan na lang. Naadto na pugluan-luan. Ako wala pa ko kadtog luwan-luwan. Wala na lagi, murag wala naman. Nasa pa may resort diri? Pwede natin gamitin ng wheelchair. Nasa pa yung resort diri sa Kuan. Ay katong bag ko dito sa kuan nilang Keanu Ay, David. wala pa ko ape. So sunod, naibag ko nga resort David Ato dito na sa ko atong October Bangkod. 30 pero ako ning dayon. Mato na mi dito. So padulong mi diri karon sa taas guys kay diri landong and Tsada pod liguan diri kay Bugnaw. This is now the place, no. Isa ra ni sa mga pool karon nga mo liguan pero daghan pa gyud napa didto ang main pool and this is the pool. Dili ko malumos. Dili sa malamot. What is this place, man? Skandalan ni tikin mo pa ano. Oh, this is the cottage. Wala bayad. So, na cottage diri. Haggard na karon okay. Di ka mamang mix eskwelahan and yeah. Mag-relax kami dire kay pagka next week mag-practical namin sa swimming. So mag-swimming ni karon. And yeah. So guys, nakailis na mi and we are going to swim now with our soul and body and fresh flesh. Mag-stretching pala mi kay mo na gito daw sa mga PE. So guys, maligo na mi karon no. Wala stretching nga may tabo. Wala mi sa PE. Buang. Dini ka bali mo lang guys, bantayan ninyo niya. Dili mag-fishing eh, wala si Sino ka rin? Ala! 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 Gusto na ka considerate ka na. Chilling! Chilling! Okay, go! Dali! Go! Sama na ay! Pagdali! Sige, go, go, go! Kaya nag-shark magka! Sige, ikaw. Tuara! Di ba ko? Ala! Naglibog! Come on, vámonos. Everybody, let's go to it. Everybody.
Chillin'! Chillin'! May buwang. Buang! So, nami kagapon diri gapon. So mag-tour sa ako diri sa tour. Ano po yung tour? So mag-tour sa ako diri sa palibot, guys, no? Pakita na ko sa inyo sa katsada ni diri nga resort. This is very murag natural gid siya kay bugna kay tubig unlike other resorts. Kaning resort is flowing ni siya. No, mura siya spring. Okay? Dire, mga diri nga side. Wala kayo ni siya tubig dire. Mura na siya abandoned gayop na diri nga side, guys. This is the pool. Wala na siya tubig. Kani nga resort, tapad di siya sa isa pud ka resort diri sa Bukidnon. Dire, ang nag-separate lang ani dire is ang Ural, no? Dito na side is RR. So you see, kanang nga side dira, wait lang. Kanang nga side dira. Dira ang RR Resort. So yeah, medyo wala pa ta nakatunga gid diri sa resort gid, no? Wala pa ta nakatunga og tour na pa dito na side, pero gapoy na mag-adto dito sa side. This is natural water. Yeah. Ang pool is dito. Dira, bugno kayo and napa dito mga pool dito layo kayo and dito. Pero dito ba dito kay medyo crowded na dito na pita dire kay wala kayo. Yeah, dire na sa kutaman kay medyo adlock na dito na pita, guys. Mabalik na sa Obligo. Here we go. So guys, mangaon sa samong snacks and later we'll go swimming again. Nay, hangul kay diri ay. Hangul, Ay, diri na kay nanay kan nagkuan. Mangaon sa mi, guys. All right, let's eat. So this is our mukbang. Low budget. Richard, please. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Wala din, makapila ako mga bumili ko ka, nagkasarap ko. Iyan, makasarap ka po. Abe, kami ba? Abi, hindi lang mo kasi bago na nakapagkat yun. Wala kayo pulo kita kaya kita. Wala, ano pa kanina? Na. Ano mo siya? Ano ko? Karma, nabuya ka. This is art afro. Ito naman picture ako. Oh shit. Ito birthday Joy. Tapos ka ba? Lagi na mo ko yawa. Wala may tubig, wala may tubig, wala may tubig, tubig, wala tubig, So, vlog take over tayo ngayon, no? Ako po si Richard Rex, ito si J-Rex, yan si Bujoy. Vlog take over po muna kasi si Yuki PH. So, tanawan ninyo, no?
May buang skilled na ako. Taples na namin, bayad na ko lagi. Ayun na, huwag kayo lamot, 40 ra. So mamalit sa mig tubig. Ang amot na mo kay Jis. Napag-scammer. Nag-scammer na pabilin. Wait, si tinta mo Ano yun yung- tanan. Yung ina Coke 20. teng ako ano. Yung ina 20. Ah. Jalan tinggal. Nih. Nice. Kaya naman yung kipay, wala yung bitli mo kaon ka. Sa 100 ko, makala? Let's go. Maligo, mamigdiwas, no? Hello! Oh my god! Let's go swimming. Yo, party. Sus, karon pagid nangabot ng mga buang oh. Alebe. Bro. Abala na mo. So karon pa nangabot ang mga kauban guys, tara guys. So mga langayan kayo manguli naon tami guys. Look at Randy Orton slithering. Watch out! Watch out! Hindi yun. Okay na siya. Gimit ni lagi kumujay na hihit nila ako. Parang nag-grocery ito. Okay, 1, 2, 3. Teka. So guys, bago ra din na manog pangaligo. And nakailis na sila. Gahulat na namin sa may kauban nga nader. Naong namin sa lalaki. Alam mo sa ang duha ka kauban dito. Story dyan. Hi. Shit. Gwapa kayo no? Lucky lang. So, pagawas namin sa main gate. Nay main gate dire. Magmahal. Kauban and nami gwapa kaya kauban like nakay tumboy kaya kauban. Nadi baboy. Butanding. Ay buang. Maglusi dreaming ko siya. Thank you. Thank you tayo. So we are out. Baklay ba doon yung highway? Tututunang magmahal. Mag-isa. Bro!
Una na sila, pagbabay sa... Game! Nami! Bro! Tanawan niyo ang buhok, di butterfly akong buhok. Timur ba day? Tanawa ba? Nagpataas na yung buhok, di ba? Ako na, rasa namin ako. Bakit? Di na lang. So, nag-selfie lang may kay talagsara ka ni may tabo ka mga moment. Una mo, bro. Actually, dili may kompleto pero enjoy ka man may. Alright. Look at my hair. Oh, sila na po yung una. Una na mo, bro! Amping. I love you! Wala, ang ligid, nagtuyok. So, vlog take over po natin ngayon. So, muli na mi. And gipang kapoy mi kay... Wala ko gikapoy. Gusto ko mukaon. No. Okay kayo. Okay kayo. Gusto ko mukaon. Naglamig kayo. Kapoy kayo. Kay nag-vlog mi. Ay, nag-swimming mi. And nag-practice mi. And hopefully nga dili mi masingko sa mga PE. Kami tagiya. Bawal ng hits karon kay. Mga kidnap ni. Wala. Delikado na kayong bukat nun, guys. Kuhaan lang. Stay safe. Bardos. Sweater ba? Uy. Ayo. Teka lang, ka-blurred. Ha? Blurred. Kalamay sa hangin. Why you're so blurred? Patibot po sa Nga na yung nakakaraan sa mga ingat. Patibot. So guys, mo na nino, naanami sa highway and this is mo na pauli nami guys and unta mag-subscribe mo and ayaw mo pag-unsubscribe kay kapoy kayo mga itag subscribers and Sa ako ma-subscribe, the Rich Rex. Wala pa Paning videos. kamutan na mo wala nga, pa sige subscriber. na kong upload. So, can I get a Kay- subscriber without a video? paning kamutan ako sige nag-upload kay para Ayaw malaga na mo mo. to, Yeah, kay busy kayo, may finance na mo. finals na pod and stay safe everyone. Bye-bye. Tuwa. Lakaw na. Ayog tapong. Bye-bye. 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 What is up? So, sumara to mong vlog for today guys. Mag-subscribe mo. Panikamutan na mag-upload pag na video. Don't forget to like, share, and subscribe. Keep safe.